Nindot kaayo ang pagka sulti ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Gipahinumduman niya ang taga Efeso nga ang tao diay naay dako kayong gahom. Siya hinaot unta nga makaamgo mo unsa mo kagamhanan, unsa kalapad ug unsa kahabog ang maong gahom. Mutuo ba mo nga gamhanan mo? Ang hilo man kay mo diha. Kay kita ra ba, no, kaning atong pagsimba usahay sigig pangayo, siging pakiluoy sa Ginoo, sige ra gitag pangayo. Pero wa gid ta mo gamit sa iyang gihatag nato nga gahom. Mao na problema nato. Mao na nga gipahinumduman ta dinhi nga naa tay gahom. Mao na ingon San Pablo, malamdagan unta kamo, makasabot unta kamo. Ug unsa maning gahoma? Ang paghatag ni Kristo kanato sa Espiritu Santo. Ug mauna siya'y gahom nga makahimo bisan unsa, apil na ang pagbanhaw sa mga patay. Saman, mutuo mo ana? Mura na mamog na nga matay. Pero naatay kagawasan, mao ni ang problema. Kay ang kagawasan gihatag pod na sa Ginoo nato. Mao na gihatagag kondisyon ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang magsalikway kanako, ako sang isalikway. Ang mudawat kanako, ako sang dawaton. Pero di ay siya warning nga importante kayo. Kung magsulti mog dautan batok sa anak sa tao, pasabot batok niya, pasayloon mo. Pero magsulti mog dautan batok sa Espiritu Santo, dili na gyud mo pasayloon. Ug unsa maning magsultig dautan batok sa Espiritu Santo? Kana bang dili ta motuo nga naa tay gahom? Kana mo na musangko ta sa tuo-tuo, musangko ta sa pagsunod anang mga gipangtudlo sa mga tao. Pragod anang naay mamatay, daghan kaayong tuo-tuo, naay kaslon, daghan kaayong tuo-tuo, magtukod og balay, daghan kaayog tuo-tuo, no? Wa mo ana mosunod. Kana bang mga ngilad na, ngilad na, ngilad na. Kusog kay tana. Sultihan mo nga kinahanglan duha ra gyud ka buok anak aron nindot inyong kinabuhi, sunod sa dayon, tuo sa dayon. Niyag ug moingon gani nga okay ra nang usa ka dosinang anak, salikway dayon. Di na pwede, di na pwede. No? Ana ginangato. Sultihan mo nga buwagin ang imong bana kung sakiton ka, or buwagin ang imong asawa kung mauna na imong kasakit, sunod sa dayon ta. Pero ang gisulti sa Ginoo nga di na gyud buwagon hangtod sa katapusan, salikway dayon. Ingnon ang mga ulitaw dalaga, ayaw mo pag tinukhangay samtang wap amoy kasal, ala tinukhangay gyud. Ingnon nga kana ganing sa pa may gipangingon, ayaw mo pag gamit anang drugas, ala suyop gyud. Unsa may mga timaan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo? Unsa may una? Una gyung timaan. Sige. Gusto mo mahibaw? Tagaan ta mog pipila. Tanaw na tong nagsunod ba gyud mo sa Espiritu Santo. Di gyud mo ani mo buhat, nagsalikway mo. Una gyud na timaan, atong i-implement Atong tumanon ang pulong ni Kristo. Ang una gyung pulong ni Kristo mao ang pag-ingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa langit." Kana mo'y pinaka-importante gyud. Bulahan kamong mga kabus. Kinsa ninyo dinhi ang nisunod ana og naningkamot gyud sa pag-implement ni ana? Taas kamot. Oh, tanawa. Oh, di usa ni isa. Inaot pa unta. Mao na ang mga dato sama ni Santa Teresa sa Avila, dato kayo sila, namiya sa ilang bahandi. Sila si Saint Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, og hapit tanang mga santos nga mga dato, San Roque Pananglitan, gibiyaan gid nila ang ilang bahandi og nagpuyo sa kakabos. Ngano man, gisunod man ang Espiritu Santo nga bulahan kamong mga kabos. Kinsa may unang nisunod ni ana? Si Maria og si Jose. Puno gud sa Espiritu Santo si Santa Maria. Kani bang birhen ba? Mao nang nagpuyo siya sa kakabos. Ang sunod sang nipuyo si Jesus, tag-iya siya sa universo, bisag pila pa ka bilyon nga bahandi pwede niyang himuon, pero nagpuyo gyud si Jesus sa kakabos. Ngano man, puno si Jesus sa Espiritu Santo. Gidihugan sa Espiritu Santo. So ang unang tudlo sa Espiritu Santo, kinahanglan mahigugma gid tas kakabos. Eh, lingi ay mong tupad. Lingi aba. Yung na, saman. Nahigugma ka ana o musalikway? Ala, sige. Ana, muna, kining namalit na tog slot karon, nahigugma nas kakabos. Kay kani manggong taong mahigugma sa kakabos, mahigugma sa na siya sa kabos. Mao na it takes a poor to love a poor. Mao na sayop gyud ang atong yawan-on gyud ang panghuna-huna nga, "Pader, unsaon na to pagtabang ug wa sa tay atong kwarta? Mo na mangwarta usa ko aron ini kaarang-arang nako na ako ikatabang sa uban." Na sayop gyud na. Porting dako ang sayop. Ngano man, ang tao nga nangwarta di gina manghatag sa tinud-anay lang, ug manghatag na naa pa gid nay pakapin interest. Pabayran, ipautang na, ipautang niya, tawgo niya nga tabang ang pagpautang. Di ba? Nitabang ko pa, ipautang ko na nako sila. Nya imong gibutang ang interest. Oh, nasay gamay pa dir. Awa ka mo tabang nila, imo silang gipangwarta. No, na sakto. Imo silang gigamit para sa imong kaugalingon paglambo. Kaya ang imong 1,000 inig uli, mahimo namang pila na? Pila nang sagad karon? 1,100? Inig usa ka buwan. Oh, gisyunan ka ana. Inig tapos tuig, pila naman na? Kana bang 1,000 og di mabayran nya tapos ng tuig, kada buwan 100 may ipatong, pila naman na? Mahimo ng 2,000 kapin, 2,200. Onya, kay patungan naman sa nag 200. Sugod anang tuiga. 200 na may patong. Ug di gyapon ka kabayad, human sa 2 ka tuig, pila na may imong bayronon? Kwenta ha. Munang mahibong ka ang imong 1,000, inig sunod paningil, 15,000 na imong bayronon. Unya, tabang dahil na. Da. Nya kamusad, kamusang mga buangon, gisugo gitas Ginoo, ayaw mo pangutang, pangayo. Mao na kita din sige tag pangayo. Ngano man, gasunod tas Ginoo. Kaning tanang nipalit og slot nato, na ato ganing dopes 8,511 na ang atong halin. Nya ang atong MMTL 2,223 slots na atong halin. Wa man ni gipautang, ato man ning gipangayo. Unya, ato ning gipangayo dili aron magdato ta dinhi. Atod pa sa Usa sa ako mga kaila, "Pader, 40 na gid ron nimong datoa kay sunan ka anang milyon-milyon ang ihatag na ninyo." Dato gyud mi sa pagdawat, pero dili mi dato sa pagtigom kay wa gid na namo tigoma, ihatag gid na tanan ngadto sa nanginahanglan. Og makita gid na ninyo ang nahitabo sa parokya og sa simbahan nga among gipanghatagan, apil na ang mga tao nya. Makita sad na ninyo sa among bank account nga jutay kay nahibilin diha. Makita sad na ninyo sa akong bulsa kay wa gyud hapit kwarta. Mas kwartahan pa ning among labandera kay kanako. Okay, mutigom man na sila. Mutigom man ako, di man kumtigom, sige, ngatag kana. Ngano man mao lagi na og gusto tang mosunod sa Espiritu Santo, ang una gyung mahitabo, di gid ta mahigugma sa kwarta. Ang atong higugmaon ang paggamit sa kwarta padong sa uban. Ug mao ni ang atong gahom, mahimot ang gamhanan. Tan-awa sila si San Roque, gamhanan kayo. Santa Teresa of Avila, gamhanan kayo. Dugay na ni silang nangamatay, sobra na 500 years nangamatay sila, ang ilang gahom naa lang gyapon. Ang Mahal nga Birhen Maria, sobra na mga hapit na 2,000 years na gikas iyang pagkamatay, hangtod karon perting gamhanana. Mahimot ang gamhanan. Mao na niingon si San Pablo, "Hinaot unta makasabot mo ani." Og kining maong gahom, kung atong gamiton nga gasunod tas Espiritu Santo, makahatag og kaayuhan sa kalibutan ug sa sunod nga kaliwatan. Tanawa kung say gibuhat sa mga misupak sa Espiritu Santo. Tanawa kanang nagpadato og maayo. Nganong naggubat karon ang kalibutan? Unsay giilugan, ang kakabus o ang kadato? Tubag. Ang kadato. Og sa akong pagpanalipod, sa akong bahandi, patyon tika. Ingon sa tong usap, sa ako sang pagpanalipod sa akong bahandi, patyon tasad ka, nagpinatyanay na ta. Mao ning krisis karon sa kalibutan. Ngano man, sige gid tang higugma anang kadato. Ikaw niya, "Pader, unsa na mala itong kanon kung kakabos kitang tanan mahimong kabos?" Testingi. Testingi, kitang tanan gustong mahimong kabos. Unya ang atong tumong, siging panghatag, siging panghatag, sharing of goods in a godly way. Suhay ko no hunahuna. Mapobre ta? Mapobre o dili? Di kita mapobre. Ang tibok kalibutan madato. Ay, i-Google ninyo pilay net worth sa kalibutan karon. Wa mo kay no? I-Google. Ana ra gud. Kanang ilang bana-bana ba? Oy, perting datoas kalibutan, perting yung datoa, trillions of dollars ang equivalent, trillions of dollars, US dollars. Trillion. Nya pila ra ta kabuok kanini ang tao sa kalibutan? 7 point something billion people. I-divide lang ng 1 trillion sa 7.5 billion. I-divide lang. One lang na ha, 1 trillion. Pero it is trillions, hundreds, trillions. Ah, sige, divide. Di ba, 40 na tong datoa, ang nakaapan lang, kay naay pipila, wagay nakaabot og 2,000 kabuok, out of 7 billion katao, naay mga 2,000 nga nagkupot og mga billions diha nila. Billions ha? Usa ka tawo gakupot og billion. Kung ipalit lang nag-slot, hurot na ning atong slot nga nahibilin. Sinsiyo ra ni, usa lang ka tawo. Pero tanawa, usa ka tawo gakupot og billions of dollars samtang di ay uban nga millions of people in the world nga hapit way gikaon. Unsa man eh? Gahom sa yawa ang naghari. dili gahom sa Ginoo. Ug mao na akong giingon, kung gahom sa Ginoo ang maghari, kitang tanan madato. Pero kung gahom gani si yawa ang maghari, pipila ang madato, daghan ang mahimong makaluluoy. Dili lang makaluluoy sa pagkaon, makaluluoy pagyod sa sitwasyon sama anang gubat left and right, gubat sa kalibutan. Nya tungod niini, daghan intawong nag-antos, daghan pagyong nangamatay nga mga inosente. Di ra ba ni mamatay kaning mga dato kaayo kay protected man na sila, well protected by their power, human power and human wealth. Pero mamatay ra gihapon na sila og maghilak og magkagot ang ilang ngipon didto sa impyerno. Mao na si Santa Teresa sa Avila, ang iyang tudlo, spiritual perfection, dili physical perfection. Tanawa ning mga dato, unsa ilang giapas og maayo? Physical perfection. Colors buhok, panindot sa ilong, gastog milyon-milyon anang pausab sa ilong, pausab sa ngabil, pausab dinhi, pausab sa sampot, bisag unsa na lagi buhat sa ilang millions aron mga usab kunuhay ang ilang naong, aron tawgon sila perfect. Ah, perfect kabuang niya, may perfect diay. Ang perfect nga tinud-anay spiritual perfection, ang atong pagsubay sa gitudlo sa Espiritu Santo, ang gahom sa Dios nga niya nagpuyo nato. Atong paminawon, atong sundon, mahimo dayon tang bulahan.